rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mananaw sa kanin. Atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga padayon untang maningkamot ang katawhan sa pagpuyo subay sa pagtulunan sa Ginoo, dili lang sa pagtulunan sa tao. Ato usab nga pasalamatan o iampo ngadto sa Ginoo ang atong tanang mga benefactors and donors nga nagsige og palit sa atong mga slots dinhi aron mulampos ang atong mga kalihukan ug ang atong proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kalipay, kalinaw, kabalaan sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas akong dako uyamot, sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita, O Dios nga makagagahom ug way katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Ug giingnan nila si Haring David, gipanalanginan sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Busa miadto si David ug gikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obed-Edom ug gidala kini ngadto sa iyang syudad ug sila malipayon kaayo. Sa dihang nakalakaw nag-unom kalakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, gihalad ni David ang usa ka turo ug usa ka nating baka nga tambok. Ug misayaw si David taman sa ginhawa at tubangan sa Ginoo. Nagtapis si David og panapton nga lino. Busa gidala ni David ug sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo
inubanan sa mga singgit ug sa tingog sa trumpeta. Gidala nila ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sulod sa tulda nga gibuhat ni David alang gayud niini. Gihalad ni David ang mga halad sinunog ug mga halad sa pakigdait at tubangan sa Ginoo. Ug sa pagkahuman ni David ug halad sa mga halad nga sinunog ug sa mga halad sa pakigdait, gipanalanginan niya ang mga tawo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan. Ug gihatagan niya pan, karne ug turta nga may pasas ang tanang Israelita. Unya na mauli sa ila ang tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Alsa o mga ganghaan ang inyong marko, pataas kamo, mga karaang pultahan, aron mosulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo. Makusganon o gamhanan ang Ginoo, gamhanan sa gubat. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Alsa o mga ganghaan ang inyong marko, pataas kamo, mga karaang pultahan, aron mosulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayam ikaw, O Ginoo. Miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Hesus. Didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Hesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Hesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Unya mitan-aw si Hesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, maoy akong mga igsuon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Tay panultihon nga blood is thicker than water. Ang dugo mas bugat kaysa tubig. Mutuo mo? Wasan mo kasabot. Ang pasabot ana basta related ta sa dugo, siguro na gyud nga magtinabangay kita. Kay ang related sa dugo mas suod gid na kaysa related lang sa ngan or nagka-ila ra or nagka-amigo ra. Pero dili ba yan na sa tanang higayon tinuod. Pero kining giingon ni Hesus dire, kinsa man ang akong inahan ug akong mga igsuon. Yan itan-aw dayon siya sa nag-alirong niya, ingon siya, kini sila maoy akong inahan ug mga igsuon. Kay kinsa tong mutuman sa mga sugo sa Dios, mao ang akong inahan ug igsuon. Unsa may gipasabot ni Hesus niini, related by blood or related by water? Unsa na? None of the above. Kay magsalig lang ta nga related ta sa blood tungod kay ang kaliwat ni Hesus gikan ni David ngadto ni Jose, nya kita sad kaliwat sad ta ni Jose, di gyapon na niya dawaton. Nya by water kaning atong bunyag, gibunyagan ta, nya mo claim na ta nga ako igsuon ako ni Hesus, inahan ako ni Hesus, di gyapon na pwede. Ang gipangita gid ay Ginoo mga igsuon aron makapahimo natong inahan og igsuon ato gining timan-an ang ato giyong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Igilingi ay mong tupad ing na igsuon ka ni Hesus. Na kanang wa mulingi wa na nay siguro. Ang buhat importante kaayo kay daghang mga managsuon karon by blood nga nagunay og away, nagkinihaay, ang uban nagpinatyanay na gani. Dili makasagang ang pagkamanagsuon sa dugo, parihag amahan, parihag inahan, nag-away. Daghan sa mga binunyagan, ang uban gani niya mag-serve sa simbahan, naglinibakay hangtod karon siging linibakay. Nagkinihaay sang uban kay nangaamong sa utang, naginutangay isig Katoliko. Unya karon nagkinihaay na ang mga Katoliko kay tuag kinihaay.
giapil pagkiha ang pari usahay. Nangutang sa dayang pari. Ana, mo na ako dinhi maligya ra gyud kog slot para way kiha. Wa man gyud mo kihag ni palit mog slot kay nga naman kompleto naman na. Inigpalit ninyong slot, tagaan dayon mo gracias Ginoo. Ug mo palit mo para slot para sa kumbinto, tagaan din mo sa Ginoo og San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, SBF DAG. Palitan mo slot para sa atong pista Santo Niño karong Pebrero 3. Sugod na ta karong Huwebes sa atong nobinaryo. Tagaan sad mo og Healing Joy ni Santo Niño. Wa na, kompleto na. Di na mo kinahanglang mukiha. Ug di ka kadawat sa Healing Joy of Santo Niño, sickness na na imong nadawat, at ikiha si Santo Niño. Di ba? Wa na kay Daily Abundant Graces, di malas imong nadawat kada adlaw, ikiha si San Vicente Ferrer. Mao man atong agreement, di ba? In short, unsa man ang kalipay nato anha unta masintro sa atong pagsigig tuman sa sugo sa Ginoo, dili sa mga nadawat nato gikan sa Ginoo. Nga kun mutuman ta sa sugo sa Ginoo, wa natay paaboton panglain except nga kita nahimo ng igsuon, nahimo ng inahan ni Kristo. Whatever case in your life, kaduhang lingi sa imong tupad ing na malipay kang mahimong inahan sa Ginoo, ing na malipay kang mahimong inahan sa Ginoo. Karon eksampulan ta lang mo kinsa may mahimong anak nato nga Ginoo. Matod pa ni Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, inyo nang gibuhat nako. Kanang labing ubos, mura gid na sila og baby. Kinsa man ning labing ubos nga gihinganlan ni Kristo, ang gigutom, giuhaw, masakiton, way balay, binilanggo, hubo. Di ba? Mao man ay kahimtang sa mga bata. Kanang bata ba? Gutomon, dili makapakaon silang kaugalingon. Uhawon, dili makapainom silang kaugalingon. Ug masakiton ang bata, dili kapatambal siyang kaugalingon. Wa sad nay balay ang bata, di man na siya kahimog balay. Di na siya makatukod og balay. Unya, di sa nakapanglaba, hubo sa nakanunay, mangihi ra gani na siyang isulob. Unya, ang bata sad way kagawasan. Nganuman, gaagad ra gid siya sa bukton sa iyang ginikanan. Di siya gawas nun nga mubuhat bisan unsa. So kaning mga labing ubos ug ato na silang alagaran, mauna na sila ang makapahimo natong inahan ug amahan sa Ginoo. So makakita ka dihag adik, siga kaig mata nya gikan pagyuspresuhan, unsa man imo bang atimanon o dili? Nailinga imong tupad na atimanon, dili. Awa, di ba? Musugod na kagingon. Di pa diroy, madaot na. Mahimo na kang inahan, mahimo na kang igsuon ni Kristo, basta ato ng atimanon ang iyang panginahanglan. Dili na to siya reject, dili na to siya itsapuira. Kanang mga labing ubos. Nya kanang mga labing ubos, mga buangon man na. Wa may tarong kaya na nila. Jutay aw na pipila. Kasagaran anang labing ubos, mga mangingilad, mga kawatan, mga palahubog, mga sugarol, kusog kay mamakak, kusog kayo mo manipulate, mga kuan ba kanang mga maro ba sa yawanon nga paagi. Mao man na sila. Ani man tay daghan din ang giatiman, mga ingon ana magbatasan. Nya particular kay na sila kwarta,
particular kay na sila mga pagkaon na basta kwarta na gani kaon mo dugok kina sila maayo, pero ampo na gani trabaho lihay kay na sila. Nya ganahan kang muatiman anang klasehas mga tao dili. Oy. Ingka di man sa taana mainahan ni Kristo, di man sa taana maigsuon ni Kristo padel kay di man ko ganahan, imo na ng choice. Muna sa first reading, si David misayaw at tubangan sa Ginoo nga diha sa Ark of the kanang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Misayaw siya maayo. Pero tanawa ang kinabuhi ni David. Nag-atiman siya sa mga tao nga labing ubos. Kadtong mga tao nga gipiyal sa Ginoo niya nga mga masinupakon, apil na gani ang iyang anak niya kadto si Absalom. Sus ni unay to niya og kudita, gihigugma gyud ni David. Wa gyud niya pasipad-i ang iyang anak, giatiman niya kadto sang iyang hari, kadto si Saul nga nagplano sang patyon siya bisag iyang giatimag maayo, mao gyapon gibuhat ni David ang iyang syudad nga gihimo na apa man aron ang miniature dako kay na miniature dito sa Wato Mughulilan. Makita ninyo diha ang dako kayong kuan sa simbolo sa iyang gingharian sa una. Pastilan giatiman gid niya ang tanang tao, pinangga kay niya ang tanang tao, ang buutan ug ang buangon. Munang 40 ka tuig siyang naghari, wa gyud na makalimti hangtod karon ang iyang paghari. Sige, kamong mga asawa, kung ang inyong bana magbisyo na, unsay inyong buhaton, biyaan o atimanon? Sige, tubag. Sugod karon atiman na gid na. Kay ngano man mauna nay makapahimo ninyong inahan og igsuon ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo, unsay buhaton ninyo sa labing ubos, inyo nang gibuhat nako. Kanang bisyoso, ubos na gid na ang pagtan-aw sa kalibutan ana nila. Mao nang magpatagad na sila maayo kay di na sila hapit pansinon, likayan na sa kalibutan. Pero ikaw ayaw likay. Nya kamo sang mga bana, kanang inyong asawa di na makaog iro ang batasan, bati pa jud kay ignaw. Unsaon man na, atimanon o ilisan? Atimanon kay maunay makapahimo nimong anak sa Ginoo kanang musugod na kag atiman sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, higugmaa ginang inyong kaaway. No, kana bang asawa nga magsigig pangaway, higugmaa. Kay maunay makapahimo natong anak o igsuon o inahan sa Ginoo. Mao ni ang kuwang karon sa kalibutan. Daghan kay tag mga debosyon, daghan kay tag mga activities nga kalibutanon, pero way gusto nga motuman sa sugo sa Ginoo. Kita ra gyud nagtuman-tuman sa atong sugo. Malandong bitaw ko aning atong himuon karon nga sinulog sad or pit senior dinhi sa atong parokya. Mugasto biata anig labing minus mga 2 million. Morning na maligya tag slots. Naghuna-huna ko sa activities nga mag-contest ang mga chapels og sinulog unya ang ilang daog apil na kanang consolation prize atong ihatag basta ilang ipa-improve sa ilang kapilya. Nakasuroy ba mo sa atong mga kapilya din mga 36 mo na kabuok. Arang-arang na gyud mga naong na sila sound system, ang uban naka-tiles na, ang uban nakapaayo, ang uban na expanded tungod anang contest nato. Na ikapilya nga sa una gamay ra kay na nya di pa gyud nindot og naong pag misa nako atong
ini karon aw kana diha sa kon ba kanang urban atong urban chapel. Naku kanindot na ninyong kapilya, la kanindot na des ninyong kuan siya nga dako kayo ani nga portion pa der kana yung mga nadawat namo anang contest kay perti magisana nilang aktibuha kanin taga urban ba. Ana si mga kapilya gato na ko nindutan ko na ning inyong salog. Tiles naman bag-o man siya. Mao na ni among daog pa der. Ana. Di ba? Nakaingon ko angayan yung padayonon. Nya karon sa ato sang kontis-kontis sa barangay, wa naman na sila makinahanglan tingalig tabang kay naam na sila honorarium, naam na sila income des barangay. Pero atong ikontis-kontis ang tulok ang 5 ka barangay, purti gid nila rong kuana. Ligre kay sila karon kada gabi practice lab angkon-angkon og painit, angkon-angkon og snacks. Mura bag nagkatigong gislag maayo ba? Ana, nako kanisad kasagaras mga barangay blinibakay raman na sila kani nakatabang sa ni nga magkahiusa sila for a barangay consciousness ba. Nako kuan gyapon ni Lord, katabang gyapon ni paghiusas mga tao diha sa barangay. Kaning mga buhata niya ang nagmeeting kaming mga opisyal sa barangay, nga kapitan atong gimeeting nagsabot-sabot. Di mag-away, maghimo tag activity nga para ni Santo Niño nga makalipay sa mga tao, unya makapasyokis pod sa atong mga talents, mga talented individuals nga naa sa barangay. Mayong musayaw, mayong mo organize, mayong mo koryo ug uban pang mga talents. Kana gisugo sa nas Ginoo nato ang pagpalambo sa katilingban. Mao sa ning atong paghimos kumbinto, paghimo aning atong mga projects dinhi, dili ni pagpagarbo. Although mahimotang proud usahay tungod kay mudayeg man sad ang pipila ka mga tao, pero dili na mo importante. Importante na pakita nato nga andam tang mopalambo sa katilingban nga gitukod sa Ginoo. Dili nato pasagdan nga mag-anam lag kagusbat hangtod mahanaw, hangtod mga lusno. Ato gyong i-build. Kay matod pa ni San Pablo, ayuha pagtukod ang simbahan ni Kristo. Nya aron maayong pagkatukod, siguro agyod nga ang sentro nga bato mao si Kristo, ang gugma, ang pag-atiban ug ang paghiusa sa katawhan. Kay mao nay sugo sa Ginoo nga pinaagi ana mahimo natang inahan og mga igsuo ni Kristo. Katapusang lingi sa imong tupad ing na ato gining humnon ang kumbinto ha. Ing na humnon ta gini. Paliton tagining tanang slots, di ba? Na siya. Kamu wa mulingi, bahala na mo diha. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan, nga mihatag kanato sa tanang maayong butang. Muingon kita, amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga puy-an niya ang diwa sa ebanghelyo ug kanunay niyang pangitaon ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga mapalabman nato ang atong pagtuo pinaagi sa pag-alagad sa mga kabus, sa mga adunay kabilinggan ug sa mga walay kahimuan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga mamahimo kitang matuod nga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong makanunayong pagpahiuyon sa kabubuton sa langitnong amahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga atong buhion ang pulong sa Dios, sulod kanato, pinaagi sa pagpuyo ni ini matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo,
nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag na sa kahayag, nga walay pagkapalong ug sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Ginoo, pamatia og dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok Yang nga santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad, nga sa pagsantos kanamo imo untang itugot nga magluwas kanamo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon nagagani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, wabog ka namo ang imong harian, matuman ang imong bagong, hindi sa'yo ka paingon sa ang kalan mo na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloha kami sa among mga sala. Paingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka na mo, o dili mo kami
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang kahumugan himayan, hangtod sa kahaturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kungalan kamu magkapundo, nahiusa sa pagigugma, nagabuhat kamo sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Danang akong kalinaw, pambililong kong kasaganan, panagsama sa tanang katawan. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot kanamo
nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot ug makalipay nga grasya nga gihatag sa Ginoo nato karon, mao nga mahimo taniyang mga inahan ug mga igsuon. Nya mahimo kini kanunay kung atong tumanon ang mga sugo sa Ginoo matag adlaw gyud. Ato sad nga ipahibalo nga wa sa taroy update kay ugma na lang tingbo natong update sa atong mga slots. Niya karong Huwebes, Pitsa 25, magsugod ng atong nobinaryo sa atong Pista Senior dinhi sa atong parokya. Kada gabi naatay motorcade human sa alas 6 nga nobina mas. Sa Domingo, alas 5 atong nobina mas, nya nagyapoy motorcade. Nya kung gusto mong musaksi sa atong mga chapel sinolog performances, apil mos motorcade kada gabi. Mga 34 kakapilya ang magsigig pasundayag. Nya atong iampo nga magmalampuson kining maong activities pagpalawom sa pagtuo. Karon sang Sabado, ang atong misa alas 5 sa buntag, Pitsa 27 kay na ako'y appointment sa layo-layo nga dapit sa South. Di lang ta alas 6 kay maliit sa ko dito akong alas 10 nga misa. So karon lang Sabado, alas 5 ha. Masig masaag mo. Pahibaw na sa inyong mga kauban ug mga group chat. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manaak sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong